Magandang morning mga boss. Dalaygon ang Dios sa iyahang pagtipig kanato kanunay panahon sa kagabion o sa iyahang kanunay nga paghatag kanato sa kapiskay sa ato ang panglawas aron kita makapadayon sa ato ang mga gimbuhaton sa matag adlaw. Apan sa dili pa kita mopadayon sa ato ang mga gimbuhaton sa mga tag-adlaw mga boss, ato ana usab nga tun-an ang mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan nga mao ang Biblia. Shout out dai sa ato ang higala nga si Pastor Jerry sa iyahang gihatag nato nga Bible. Nga ato ang gigamit karon sa ato ang pagtuon sa pulong sa Dios. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi nimo Pastor Jerry. O hinaot nga ang Dios magadugang pagpanalangin kanimo o sa imuhang pamilya sa matag adlaw. Mga boss, ang ato ang hisgutanan karon anaa nato mabasa dinha sa ikaduhang Korinto bersikulo 17. Ato ang nahisgutan pod kagahapon sa pulong sa Dios. Nga ato ang gihisgutan mga boss. So ako ang basahon diha kaninyo mga boss ang ato ang teksto. Diha sa ikaduhang Korinto, versikulo 17. Ginaingon dinha nga, kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na, og ang bag-o miabot na. Unsa man kining pagka bag-ong binuhat, mga boss, o pagka born again? Dili day na relihiyon lang ang pagka born again? Dili kini relihiyon lang ang pagka-born again, mga boss. Kay sumala sa giingon sa kasulatan dinha sa Juan 3, kapitulo 3, versikulo 3, mga boss. Si Ginoong Hesukristo nagaingon kang Nicodemo, ang usa sa pangulo sa mga Hudiyo sa dihang nakigistorya siya sa ato ang Ginoong Hesukristo. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya mataw pag-usab. So, kinahanglan day kita ma-born again or mataw pag-usab mga boss. Requirement day kini dili kini relihiyon ang pagka-born again mga boss. Kundili requirement kini sa Dios aron kita makakita sa gingharian sa langit. Ato nang gihikahisgutan sa miagi natong hisgutanan, kinahanglan nga kita magbaton og matinud-anon nga pagtuo, kinasing-kasing nga pagtuo ngadto sa Dios. Og sa kinasing-kasing nato nga pagdawat sa iyang anak nga iyahang gipadala dinhi kanato aron mag-offer sa iyahang kaugalingon ngadto sa cross aron kita hatagan og kagawasan gikan sa ato ang kaulipnan sa sala. So mga boss, sa ato ang pagkahiusa diha kang Kristo, gikinahanglan nato nga mahimong bag-ong binuhat. Kung kaniadto mga boss, kita palahubog kayo o barumbado, walay gugma sa isig ka tao, troublemaker, karon ato ang paninguhaon nga kanang mga kinaiyahan nato mailisan na sa bag-ong kinaiya nga muhaom sa kabubuton sa Dios. Mga boss, aron kita kita nga nahiusa na diha sa ato ang Ginoong Hesukristo, kinahanglan nga tumano nato ang iyahang gisugo kanato. Unsa man dai ang gisugo sa ato ang Ginoong Hesukristo kanato? Ako ang basahon dinha kaninyo ang kapitulo 13 mga boss, akong basahon ninyo sa Juan 34 ug 35 ang akong basahon sa inyo ha mga boss. Nagaingon ang pulong sa Dios. Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo.
paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Ang pagkaingon dinhi nga mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an, buot pasabot nga mahibalo ang tanan nga kita adunay relasyon ngadto sa ato ang Ginoong Hesukristo. Nga kita iyahang mga tinun-an. So aduna kitay relasyon ngadto kaniya nga maghimo kanatong matinumanon sa iyahang gisugo kanato. Kay sa giingon pa bitaw din ha sa kasulatan sa Ezekiel mga boss, nga sa ato ang pagtuo diha sa Dios, siya nagahatag kanato og bag-ong kasing-kasing og espiritu. Atong basahon 25 hangtod sa 27. Ezekiel kapitulo 36. Ang pulong sa Dios nagaingon, bubuan ko kamog limpyong tubig, og malimpyo kamo sa tanan ninyong kahugawan, lakip sa inyong pagsimbag mga Dios-Dios. Hatagan ko kamog bag-ong kasing-kasing og bag-ong espiritu, og kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahi sama sa bato, og ilisan ko kinig kasing-kasing nga masinugtanon. Ihatag ko kaninyo ang akong espiritu, og himuon ko kamong masinugtanon sa akong mga gimbutan og mga lagda. So, mga boss, sa ato adi ay pagkahiusa dinha kang Kristo, kita hatagan niya og bag-ong kasing-kasing og masinugtanon nga espiritu. So, mga boss, sa ato ang gibasa kaganina diha sa Juan 13, na kapitulo 13, versikulo 34 to 35, naghatag kanato og bag-ong sugo ang ato ang Ginoong Hesukristo nga mao ang paghinigugmaay. Kaysa atong paghinigugmaay, makita sa ubang tao o makita sa tanan nga kita adunay relasyon kaniya. Adunay pagkahiusa ngadto kaniya. Mao man bitaw mga boss nga ginaingon din ha sa diha sa Lucas kapitulo 10 26 ngadto sa 28 nga sa ato ang pagtuo o sa ato ang paghigugma sa Dios, kinahanglan nato siyang higugmaon sa tibuok natong kasing-kasing ug sa tibuok natong kusog ug sa tibuok natong kalag ug sa tibuok natong hunahuna. So, aron kita mahingpit sa ato ang o aron kita mahiusa diha kang Kristo, kinahanglan nga kita maghingpit sa ato ang gugma, sa ato ang pagka mahigugmaon. Dili kini sayon mga boss kung wala kitay relasyon diha sa Dios. Kay ang gisugo sa Dios nga paghigugma is dili lang paghigugma sa tao nga nahigugma sab kanato, kundili paghigugma nato usab ngadto sa mga tao o sa atong mga kaaway. So kung wala bitay relasyon sa ato ang Dios mga boss, lisod kayo paghigugma sa tao nga kanaang nagpasipala nato, or labi na sa mga tao nga kanang gikonsiderar gyud ta nga kaaway ba. So kung basahon bitaw na ninyo diha sa Mateo 5 mga boss, Mateo kapitulo 5 versikulo 44 ngadto sa 47, giingon na din ha nga kinahanglan maghigugma kita sa ato ang mga kaaway. Ug lisod kayo na natong buhaton mga boss kung kita walay relasyon din ha kang Kristo, walay pagkahiusa diha kang Kristo. Kay mahimo raman kita nga mahigugmaon o masinugtanon sa iyahang gimbutan sa panahon nga kita mahiusa diha kaniya. So mga boss, mailhan day nato nga kita nahiusa na dinha kang Kristo kung kita aduna nay
paghigugma sa matag usa. I know nga dili na siya sayon buhaton ug walay perpekto nato nga diha-diha dayon makahimo anang paghigugma sa ato ang mga kaaway apan sa hinay-hinay nato nga surrender sa ato ang kaugalingon ngadto sa Dios nga ang iyahang kabubuton lamang ang ato ang sentro sa ato ang pagkinabuhi bitaw mga boss. Hinay-hinay sab nato nga mausab ang ato ang mga kaugalingon. Nga kita mahasubay usab sa kabubuton sa Dios. Nga kita magmahigugmaon usab sama sa pagkamahigugmaon sa ato ang Dios. So mga boss, ang ato ang punto karon is ang ato ang pagkahiusa diha kang Kristo, ang pag-ila nato nga kita nahiusa diha kang Kristo mao nga makita dinhi sa ato ang kaugalingon ang panaghinigugmaay, panagsinabtanay. I know dili na siya sayon nga kanaang ma-implement nato sa ato ang pagkinabuhi mga boss, labi na og kung kanaang sulayon gyud ta ba. Pero aduna kitay pagpugong sa ato ang kaugalingon mga boss nga dili gyud nato angay nga buhaton ang mga butang nga dili makapahimaya sa Dios. Kay sa panahon bitaw nga kita mo pasakit sa ato ang isig katawo, dili na gyud makita ang gugma sa Dios diha. So mga boss, aron mahimo or makita nga ang atong gugma sa matag usa, gikinahanglan nato nga sundon usab ang kabubuton sa Dios. Nga kita mahigugma sa atong isig katawo ug dili lamang sa mga tawo nga nahigugma kanato kundi sa mga tawo usab nga nagpasipala nato o gikonsidera nga kaaway. Kay mao man ay sugo sa Dios kanato mga boss. So sa hinay-hinay mga boss, ma-change yun nato ang ato ang kaugalingon kung kita magmatinud-anon usab sa Dios. Kay giingon bitaw din ha sa unang Juan mga boss, sa kapitulo 4, versikulo 20. Akong basahon sa 19 mga boss. Nahigugma kita, 19, nahigugma kita kay ang Dios man ang unang nahigugma kanato. So kinahanglan day kitang mahigugma tungod kay ang Dios nahigugma man kanato. Giingon sab dinhi mga boss nga kun may muingon gihigugma ko ang Dios apan nagdumot day sa iyang isig katawo, baka kun siya. Kay unsaon man niya paghigugma sa Dios nga wala niya makita, kun wala siya maghigugma sa iyang isig katawo nga makita niya. Mao giingon dinhi sa bersikulo 20 sa unang Juan mga boss, kapitulo 4. So mga boss, medyo taas-taas na ang ato ang topic. So ako ani siyang putlon og sa sunod na usab natong mga hisgutanan mga boss, ako ang pangayoon ang inyohang support og open ra ang ato ang comment section mga boss kung unsay inyohang mga pangutana o additional thoughts niining ato ang gihisgutan karon. Mga boss, dalay ko ng Dios sa tanan niyang mga buhat o magapanalangin kaninyo ang Dios nga mahigugmaon sa tanan nga kita usab magmahigugmaon sama kaniya. Amping mo sa kanunay mga boss og dalaygon ang Dios.